Yo, what's up ninyo mga guys? For this video guys, iho itong manok Bisaya guys, matik, atwa ng gulgulon de. Ang manok nga Bisaya na to guys, ikaw human, atwa ng hugas sa tubig, matik, pabukal ni tag tubig. O matik na guys, darato ang manok Bisaya guys, sa pakita, roll back, o darato na yung mulbulan, matik na, himulbulan nag maayohan to mapahak goy, ipakita na ng finished product niya goy, adara finished product na to. O may kay pagkahiwa, ato na kwag tinai goy, matik, nagkuha na to sa tinai, ikaw man hulbuton na ng tinai goy, para ma-sure. Matik taghiwa ali agoy yung atuan yung nang hiwa og maayo goy kay para mabahin-bahin goy ubay-ubay sa dili na mga on dili na makakita lang goy ana ra na goy hiwa gyud nag maayo goy kay para ma-sure na to nga daghan jud makakaon goy ana ra na goy dire goy hapit na mahuman goy nadara finished product na goy na hugasan na to goy matik na goy hugasip jud maayo goy kay para sure na to ang kalimpyo goy ana ra gyud adara goy matik na dire goy hiwa ni taglamas dire goy adara lamas na to goy hiwaan na naglamas goy matik na tong ahos dia pison na ng ahos ug maayo goy adara matik i-chop-chop din na ginagmay kay para ma-sure na to nga mapino gyud pa magayo ara gyud na goy anara na goy adara sili kay para padasa tahang sa tuang manok kay para lami atong baon adre goy matik taghugas sa tong kawa adre goy matik takang ni goy ipasiga Mr. DJ sa stove matik na at na gyud na mantika goy ari dito gisan na goy tagisa ko na unang mga lamas dia goy ay sunod na ng ahos goy matik na goy sige ibubo na yung karne goy adara bubuos karne goy awan na ikaw magbubo na goy ukayon dinan mo goy ara nagasayon goy matik na goy ikaw man takban alright ikaw man ablihan ukay na pud diha goy ikaw mo okay goy matik na takban na sad ikaw man ablihan na sad goy matik okay na sad goy ipakita Mr. Norbak matik na okay na sad okay ikaw man matang sili para muhangin na to ang manok kay para lami takban na sad goy matik ablihan na sad wan nagigisa na goy tanawa ra goy lami kay naong goy butangan na patis goy matik na din na patis na ituyo na goy ikaw man goy matik na goy mo nang okayon goy wan na klaro na kay goy lami na gignaw goy pakita ko na mo lami agnaw na goy grabe lami kay nagbusog ron goy sa hurot ato ang bahaw anan goy adi na bahaw init dito ay hurot yung init nga kanon na to ana goy ana ra na goy lami kay goy sukaron din na goy ikaw man goy matik atong kumot diri goy matik kudkud manok Bisaya goy grabe mo dag pangos ni mo goy sa atong manok goy yun sa may makastoryan mo sa matong manok Bisaya goy the best manok Bisaya. Hi goy, thank you ka sa inyo ang mga suporta goy no. Karong atong followers goy nanata sa 3.9k goy. Salamat kay sa inyo ha goy, salot ninyo goy. Salamat pod kayo sa mo like og share sa akong video no. Salamat kayo ninyo mga idol. Love you all. Goy, unsa may istorya gyud mo goy? Best kay goy, grabe. Dire goy, grabe kay ngoy murag dili na jud ko mo undang og kaon goy kay grabe kay kalami. Goy, unsa man ang manok kay imong gi habhab dia goy be? Native manok Bisaya. Adre goy, matik ingkit gihapon ta dia goy. Ipakita na sa buyo, gipakita gyud gamay lang goy, ana gyud na goy. Yo, shout out ali si atong pina-amigo nga taga Buggo nga si Rakard Aton. Badi, shout out mo badi. Goy, the best jud kayong manok Bisaya goy. Saon na lang lami jud kayo goy. Shout out ko sa giya sa manok dol, yasi, lami kay mong manok. Promises. Promises mambuing sige undang na dia oy goy, undang na goy. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.